Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Agua, Aquiles. Puri, tanawa, puri! Hala, napurmang tao! Ano nangita mo, puri? Karong ko kita ini. Puri, natibukin ng tao. Tanawa, may barong ino! May barong! Nye, yung sana siya? Taong tubig? Nye! Naito, tingali kang mahadlog ng tubig siya! Naito ka mahadlog ng tubig, ha? Isog na! Isog na, ha? Dito pa na. Hadlok na niya. O sa ito, yun mo na mo, ha? Tao, tubig. Hoy, o sa ito, yun mo na mo! Hoy! Digong! Kasi ito yun mo na mo! Sulti, hoy! Huwag may mahadlok ni mo! Ha? Gusto kong kalinaw. Usa! Usa! Hey, hoy, kung panuway ka man, ha? Di ka angay nga mamadlong na mo, ha? Imo ming kaabin, ha? Kaaway ko mga panoy. O, usa! Lapaw! Ayaw ko ka muna. Nadili ka mong padayong sa inyo daw tapos pinuhatan. Bisulti yun. Hoy, kinsa ka ba yun, ha? Nga nung tubig ka man, ha? Ako si Agwa. Ang mga manlalaban sa mga dinaw-daw o kaaway sa mga dautan kasama ka ninyo. Agwa yung pangapaw. Puri. Imposible kini pero nakita kita to. O sa'yo na mo niya. Ato tabangan. Sige. Dasmak na, ha? Ay, nakakapagpong tubig. Pag-isip pag ginawa. Oy, hain ko. Puroy, buhi pa ta. Anggaw ka. Buhi pa ka. Buhi pa tao eh. Buhi pa ka. Nagtingog pa ko, buhi pa ko, tonto. Yun na pa. Pau po sa uling dapita pa. Nganong naabot man ta din ni Pau. O nganong basa man kahit na Pau. Ay, kung saan magpangutana diya. Ikaw ba lang ang bibati kay mo? Ako, hastag ko. Ganun na abutan din eh. Usap ni giligiran ta? Atong giligiran na. Itom. Oy, Muna mo uling. agi na sunugan. Pau. Oy! Pau, kay posible ko nilipaw. Ngano? Usap ni Napita. Ngano na ibalik man ta din ni Pau? Uya mo ni. Kiyon sa man nato pag-abot din ni. Di ba gika-enkwentro na to ang taong tubig? Husto. Nawanan ko pa ni Maot. Kaya nagkataon kong tubig nga. Murag bibagtok sa kong tutunan. Mao sa hinitabo na ko Pau nga naglisod ko sa pagginawa. Puroy. Wa ka pa mahinumdum ining Napita? Ha? Unsa koy wa, ha? Mao ni dinhi ang gitarukan sa bahay nga atong gisunog. Mao yun. Nganong nabalik man ta din eh. Giunsa ba na to? Ngano nga ako may pangutan-on nimo? Iwa ko masayo doy, ambot lagi ambot ngano ni. Yay. Oo, sama na to di pagpauli sa syudad. Wa man tayo sa kanan. Slay bata pa. Barog di ako pa. Barog. Mamaya tadi ni kitingalig. Nya adi ni ang tawag tubig. Dali la. Puroy. Dili ka nga siya nagdaan na to din eh. Ay, lagmit good. Saan kay buot pasabot ili nganong tanang dapit sa tanang dapit pa din is kalibutan. Nganong kinimang yung dapita ang napilian yang dadaan nato. Ay. Okay. Aron tingali ta mahinumdum sa atong gibuhat din eh, Puroy. Ha? Ana gyud na Pau. Ay kakuyaw ani Pau. Ingon sa di ko makatuoy ni Pau. Tay pa oy. Wa blang ka ta magdamgo ini Pau. Mauno.
O bagat na magdamgo? Sumbaga ko nuko, Puroy. Sumbaga ko nuko. Asumbagon ka, ikaw gasugo ha? Ikaw ha? Boom! Oh, sakit pa, oh. Aray, oy. Ano sa man ka, oy? Oh, Itinood man sa nimo, Puroy, oy. ikaw may nagsugo nga sugmagon, tika. Ang gaw ka man ka. Okay na. Oh, nya, sakit. Wa, di ta magdamgo, Wa ta magdagbo. Hala ka. Tatanan na pautan naman lakaw na pautan. At isa unahan na ni highway naman pau. Dali na pau. Ay, sa. Ah, usa naman siya doon. Basa kita. Pasakyo katag base ni. Di sura na to. Puroy. Eh, mo ugar at tingali ni karon totoo. Basta mamiya na ta dini. Dali na mamiya ta. Oy. Hala, Usa man na pau. Puroy. Usa na. Ala, kayo. Uy! Nasunog ang kasagputan, Puroy! O tanawa! Ang kaya! Pas-pas ka na paingon din sa atong gibarugan! Oy, siya may gipaabot atong duha. Dali na, mamiya na, dali na, pau. Dali. Ay, mo magugdi ka na. Saan na to? Sabi na wala ka. Huwag ka kita! Ha? Ilibutan tas kayo! Init na kaya! Tabang! Sige, pau, tabang! Maniangan ninyong duha. Mga luog ko. Kung sa inyong gibuhat ni mama o ni papa usa akong manghot. Wasap ka na inyong batagamtaman karon. Pero dili ko kamupatyon. Tuod ka dili ko sa ama ninyo. Mga luog. Mga kriminal. Ang gusto ko lang. Makaamgo tagamas niyo mga saha nga nahimo. Salamat! May bipawong sa kayo! Salamat! Ikaw na, Sam! Uy! Ang taong tubig! Ako! Ikaw ang mipawag kayo? Husto ka! Ako! Karon! Nakaamgo na ba mas yung nahimo ng dapita? Pila na karon kabuan ang bilabay? Gani! Makita pang salin sa inyong binuhatan. Sa linuog ninyo binuhatan. Taong tubig, nakaamgon ako sa dakuong sayo. Ingon masab ko! Dili ko kumapat yun. Basta baang ko lang mas inyong mga saag na himo. Huwag inyo itukan ako. Kung usay hinungdan nga nung inyo kinigibuhat. Inyong gipatay ang mga taong inosente. Ugway saag na himo ninyo. Amo tong gihimo aron mahilom sa hingpit ang iyang baba. Aron dili siya makapanabi sa nakita namo nga naglabay mig patayng lawa sa usa ka bata sa bungaw. Dili halayo ni ining dapita. Ang gusto ko may bawan karon. Kung kinsa nagsugo ninyo. Nganong inyong giingon niadto ang usa ka batang babae. Hatagi ko sa hustong tarungan. Aron dili ko kamutiwasan. Ug may kahigayonan pa kamong mag-usab sa inyong kinabuhi. Unsa man? Musulti pa kamo sa tinuod. Asa naman ka si Achilles? Hapon naman, wa pa magin mabalik. Oh. Uy. Hi. Hello? Ikaw ang nag-abang diha sa Pikas kwarto? Oh, ako. Ikaw sad ang nag-abang ining kwarto, ha? Oh. Ako day si Sandra. Ako si Liana Sel. Ka-roommate man di ay ta? Bitaw. Pero bago pa ko makakita ni mo dinhi. Kano sila ka nagsugod dinig puyo? Last semester pa? Estudyante ka? Oh. Ikaw, dugay na din no? Or bag-o pa kay karon pa man gyud ko makakita nimo? Almost 2 years na. Karon ka pa makakita nako kay tagsa namang kumugawas. Unya sad gabi akong duty. Kung maadlaw, magsige lang ko katog, mumatalag mo kaon. Aw, ikaw, may gipaabot ka? O laki, ang ako manghod nga lalaki. Misuroy, unyahang tudron mo pagkit mauli. Oh, mao ba? Ako sad may gipaabot kong bisita. Mao ba? Uy, ni ana ay, Sandra, excuse una nimo ha. Sige, Liana Zel. Friends na ta, ha? Sure. Sige, magsulti lang niya ta pag-usab. Asa naman sa Miss Divino?
Misaad siya nga mo ani siya. Kaya ang paduawon ako akong pakumangkon. Tukay man. Tao kan ti makontak. Kalakot. Pasaluan na lang gud ko, Ate Lanasil. Nabitaw? Naulit naman bitaw ko nga, wa maun sa. Gihatagan ko ni mo kabalaka, Achilles. Ngano na dugay ka man. Nga unta, pila naman na diha. Duol naman ang duaan na ni mag-computer. Diin makamabot na pita, ha? Ate, Milakaw kaglayo? Diin ka man mikausay mo paniud to. wa pa mo kagutom, ma. Achilles, di na ko gusto nga mausap pa ni. Isa adyod na ako nga dili na gini mausap. Kay kung iba pa ganing usbon, dili ta nakapatipuno na ako din eh. Oh. Mag-iyahay na lang unya tao. Kung imo pa kong hatagan og kabalaka. Isaad ko, Ate Lanasil. Dili na mausab. May hinaot ko nga tumanon ka na nimo, Achilles. Kadiyota, may ipakita ko nimo. Ha? Unsa man, ate? Huwata lang ko diha. Mahimo gid akong tubig nga tao. Kunan ako sa kasuko. Gusto sab nako. Mahimo ko nga tao nga tubig. Pero kung gusto ko, nga agwang ulit tao, ang itsura ni Lolo Amboy, mahimo sab ko. Karon, nakuha ng tunog sa kundugan. Kay miyang ko naman ang duha ka tao silang gibuhat. Ubintugan sila nako sa pangan sa mga tao nga ilang amo. Naku ka mga bata. Nga nag-ungos ka matayon. Na ako no, gitaguan ng mga tawanan. Kailangan nga ako sa maluwas sa ilang gamitan karon. Agi bagtuman sa komisyon nga gitugon ka na ako ni Lolo Amboy. Hoy, Achilles. Oh, Huwag ka magkakita na ko. Ganihan ako din sa mga tabangan. Huh? Nga naman ka. Nausa magkaw sa pinahitabo ni mo. Ate Lenasil, unsa dito yung mag-ingon nga imong ipakita na ko? Kini. Karsuni sa ulitaw. Ingon man t-shirt ug sapatos. Kang kinsa man ni? Ug gano'n naabot man ni din eh? Sultihin ko, Achilles. Kang kinsa man ni? Ate, Naibaw ka giga kontra ko ang bakakon. kang agwa. Ha? Unsa to? Kang agwa. Agwa? Kinsa man na si Agwa? Tuganan na ti ka, ate. O pasiluan nga, wala ko masulti ni mo ini. Katong giingon ni Ma'am Sita, nga managkita siya nga ulitaw, nga may ani din eh. Si Agwa to siya. Ang nakatabang na ko, aron ko, makabuhi sa nagkidnap na ko. Unsa? Mao na ang tinuod, ate. Og nganong iya man ang gipanghubo o gibilin din eh. Tungod kay nag-ilis siya. Nagsulob sila yung besti. Para di siya mailhan sa mga tao. Nga kauban atong nagkidnap na ko. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!